Lumayas na! Tuto ko ba? Wala eh. Wala. Dili ko. Karawitan na ako. Tugan mo eh. Ma'am, para sa linya ma'am, take out eh? Dine in ra? Dine in, sir? Oo. Dine in, ako man siguro ni, dine in, nag-take out siguro niya. Okay. Isa mo ka? Ha? Isa mo ka? Mabayot na! Okay, mabayot! Gusto naman ka? Okay, Rapo. Kuyog daw, Laila. Laila, rin ka sa laki na, dara. Rin ka sa laki. Kimi no toriko ni natte shimaeba Tuto ko ba? Wala eh. Wala. Dili ko. Karawitan na ako. Tugan mo eh. Para ka ba? Karawitan na ako. Pinsa. Galunan eh. Dili ko. Ha? Dili ko. Taro ka? Ha? Unsa? Ito yung nilagay. Di man ikaw ko. Ini bulbugal ya. Taro nga bulbugal. Magaling kang kupal ka. Adlok na ikaw banga ka. Hello? Wala mo overtime? Tadi ka? Ha? Wala kayo kwanda? Wala ka overtime? Wala kayo? No.